kahinapos nga panahon sa kalibutan karon, madungog o atong makita ang mga gubat, bagyo, linog o kamatay. Managminyo ay ang lalaki ngadtos lalaki, babae ngadtos babae, adunay mga panagbangi, pagpangawat, pagpanglugos, adiksyon o korupsyon bisan sa kasimbahanan. Kini mao'y tino nga ilhanan nga ang katapusan ug ang pagbalik ni Jesus haduol na. Ang atong Ginoong Hesukristo nagingon, gawas kung ang tao magpakatao pag-usap, dili gayud siya makakita sa gingharian sa Dios. Higala, buot sa Dios nga ang tao masayod ug maandam sa maong adlaw. Buot siya nga ang tao mamaluwas ug mabatunan ang kinabuhing dayon. Apan unsaon man sa tao pagpangaliya kaniya nga wala man niya tuuhi, ug unsaon man sa tao sa pagtuo kaniya nga wala gayud niya hingdunggi, ug unsaon man sa tao sa pagkadungogon walay magwawali, sa tumong ug tuyo nga kami makaalagad diha kaninyo, gimugna kining tulumanon ang tingog sa reformasyon. Isgutan ang mga tagna nga naisulat sa Biblia ug ang dakong pagpangandam o pagreporma sa kaugalingon. Ang tingog sa reformasyon. Ang tingog nga mohatag og pasidaan, mohatag og katin-awan, mudanag sa imong dalan ug mogiya kanimo ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ang tingog sa reformasyon. Ang tingog sa reformasyon. Ug karon aniya ang inyong alagad. Maayong gabi alang sa atong mga higalag, mga kaigsunan, mga tigpaminaw nining atong tulumanon ang tingog sa reformasyon. No, kini yung alagad sa kanginan, mga kaigalaan, Brother Alden Romo, mga pakiguban kaninyo sulod sa usa ka takna nga tulumanon aron sa paghisgot mga higalas, mga pulong sa Dios apan sa dili pa niana magampo na kita aron sab nga kita giyahan usab sa Dios, no, sa ato nga pagtuon nining dapit kagabion. Dalaygon og silimbahon na mga Dios nga naikaw sa kitaas sa mga langit. Aniya sab ang imong alagad nini nga kagabion, hinaot nga ikaw magagamit kanako isip usa ka yanong nga instrumento ron sa pagpahat sa uban sa maayong panlita nining gabion na, o hinaot nga ikaw magapanalangin kanila, no, sa matag pulong nga among pagatun-an o pagapamalandungan nining kagabion, kini mo ay makahatag og giya o panalangin nga sa dugang pa magasusi sa kamatuoran aron sab nga mahikaplagan usab kini o dili mo kini giya kanamo aron sab sa pag-abot sa kalihang mga adlaw kami mahimong mapalig-on og makabarog og mahimo sab nga haom niya naging harian nga imong gitagana alang sa mga balaan. Inaot nga ikaw magapanalangin nining kagabion o magagiya labi na sa mga tigpaminaw o sa tagiya sab nining mga istasyon o sa mga nagadumala nini. Kining tanan ang isalig og gitugyan gilawang madawat sa ngalan ni Hesus nga manluwas. Amen. Nini nga kagabion mga kaigalaan, no, sa dili pa dayta mo padayon sunan, no, salamat sa pag-share sa ato ang sab nga Facebook live or sa ato nga live usab nini nga kagabion kang Ruth Wanilio o kang Sister Ruth Wanilio, no, di usab sa ato sa Bacolod mga higala, no, sa ato nga mga kauturan da mayo nga gabi sa inyo kag happy Sabat man, no, sa aton nga mga kauturan nga arada sa Bacolod kag sa Iloilo, no, sa aton nga mga kauturan nga mga kailungguhan, no, sa aton nga mga kauturan mayong nga gabi. O gingon man usab, no, sa kang Jerisim Abu-Abu mayong pagpaminaw. Salamat sa pag-share usab sa ato nga Facebook live. Nining nga kagabion mga higala ato nga tun-an, no, maayong gabi di ay diha kang Brother Luloy, no, dinhi usab sa may banda mga higala sa kanini ang Orhelio, no, maayong pagpaminaw kanimo Brad og wa pagyapon, no, makahimo sa paghigayon tungod kay lagi medyo na busy usab do na gihimo mga kaigsunan nga preparation sab namo sa
luna no nga na usab diha sa may Valencia mao nga mo hinungdan no nga inyong igsuon bisan si Brother Richard dili kami makahimos pag meet up kanimo. Mobat ang panahon no mo text kami kaninyo o mo pahibalo sab kanimo dinhi sa ato asab nga kanini ang programa aron sab kita makahimos pag hiskot-hiskot sa mga pulong sa Dios. Apan sa samtang no dili pa usab nato o dili man mahimo no nga ato ang pag meet up sa pagkakaron ato na no nga pag tun-an dinhi nining kagabion mga higala. Na gusto nako ni nga dadon although siguro basin na balik na or nahisgutan na nako ni dinhi or ni Brother Richard o sa ako ang mga kaubanan usab nga nagdumalaw usab nining mao nga programa mga kaigalaan or ni puli usab nako during the time nga wala inyong igsuon pero sa gihapon gusto nako nga sublion kung ugaling nabalik na no pero gusto nako nga tun-an nato nining kagabion mga higala kining mahitungod sa pagtuman sa kasuguan mooy kondisyon mga kaigsuonan sa walay katapusang kinabuhi. Although giingon sa uban no ga kini siya ato kunong nga gipakadako. Now atong isgutan, atong tun-an mga kaigsunan kung unsa bagyod ni kalabtanan mga kaigsunan ining pagtuman sa balaod. Isip may gisgutan din hi kondisyon sa kanani ang kan walay katapusang kinabuhi. O do na bagyod ni o naa bagyod ni siya nag-exist bagyod o nagpadayon bagyod ni siya mga kaigalan o mga kaigsunan ang pagtuman. No, wala nato gibaliwala mga kaigsunan tungod kay si Kristo no matod pa sa Roma 8 mga kaigsunan nga sa diha nga kita maluya pa gitagaan kita niya og kananaang or siya mo'y nagluwas nato og nagreconcile nato ngadto sa Dios. So mo hinungdan nga pinaagi ni ana mga higala no mo ni atong pagatun-an nining nga kagabion no nganong do na maghihapon ning gisgutan na do na moingon nga matod pa ang balaod or ang kanana ang si Kristo na lamang no tungod kay yes wala may problema no siya man gyud ang magluwas nato mga kaigalaan o siya gyud ang atong manluluwas pero do na ba ni kalabtanan no kining pagtuman sa balaod or wala na ba. Now last time atong nahisgutan dinhi kauban nato sa Brother Richard mga higala o gi-open up sab nako sa iya tungod kay last time dunay mga nag-comment mga kaigsunan mahitungod kay lagi mahitungod sa balaod mga kaigsunan. So naisgutan nga kini sumala pa sa comment mga kaigsunan or sa text nga tong nadawat nga lagi dili na siya o wala na siya nag-exist o wala na siya o dili na binding mga kaigalaan ang kinini ang balaod sa Dios or kining napulo kasugo or moral nga balaod no. So ato nang nahisgutan dinhi nga kadto di ay dili siya mao ang balaod nga napulo or moral nga balaod mga kaigalaan no kay actually dili man lang gyud na siya ingo nga pulo lang gyud ka buok mga kaigsunan kun dili aduna pay mga linibo ka mga kasuguan mga kaigsunan nga nagbitay ni ana. Now unsa man to nahisgutan na nato kung unsa kadtong mga balaod nga wala na nagpadayon sa ato nga kapanahonan karon no. Maayong gabi diha kang Brother Jonathan Uling no diha sab sa na siguro ni siya sa may dito kang boss no dool o dito dapita mga kaigsunan mayo or Cavite mayo nga pagpaminaw og sa pagpadayon mga kaigsunan atong nga hisgutan dinhi unsa man gyud ang legal nga kondisyon aron makab-ot nato ang kinabuhing walay katapusan mga kaigsunan before nahulog ang tao ug after nga nahulog ang tao no padayon ba gihapon ni or unsa bang kondisyon legal nga kondisyon mga kaigsunan aron nga kita mahimong makabaton sa walay katapusang kinabuhi. Ang Mateo 19 versikulo 17 ngadtos 18 mga kaigsunan nag-ingon og siya miingon kaniya no kining usa ka kanana ang ulitawong dato no ni dool nga to kang Kristo. During the time no nas Kristo dinhi sa kalibutan mga kaigsunan aros pagluwas katawhan
Now, ang gingon sa Mateo 19 bersikulo 17 ngadto 18 nagingon, og siya miingon kaniya, nganong ginganlan mo ako nga maayo? Walay bisan kinsa nga maayo kundili usa lamang, ang Dios. Apan kung buot ka mosulod sa kinabuhi, bantayi ang mga sugo. Na? Kung inyong mapansin mga kaigalaan, ang usa ka ulitaong dato nangutana ngadto kang Kristo, usa may akong buhaton aron makabaton ni ang kinabuhing walay katapusan. Si Kristo na mismo mga kaigalaan mitubag nga bantayi ang mga sugo. Og siya miingon kaniya, hain ba kanila? Kay nga naman di ay, unsa man dining ulitaong dato mga higala. Kung imuhang susihon pagyud ni, kini siya mga kaigsunan, nagtumans mga sugo tungod kay Hudiyo man. No? Gani, sumala pa, hain ba kanila? Og si Jesus mingon, dili ka magpatay. Asa man ni siya makita nato mga kaigsunan. Kung sa Tagalog paasa man nato ni masumpungan, no? Kining gisgutan dinhi, dili ka magpatay, dili ka magpanapaw, dili ka mangawat, dili ka magsaksi sa bakak. Kana siya mga kaigalan, wala lain, no? Ato tanawon, naana sa napulo kasugo mga kaigalaan. O kana ikaunom, ikapito, ikawalo, o ikasiyam nga sugo mga kaigalaan o mga kaigsunan. Mo nagisgutan dias Mateo 19 bersikulo 17 ngadto 18. No? Ang legal nga kondisyon mga kaigsunan aron makabaton og kanani ang walay kitapusang kinabuhi, sumala pa bisan si Kristo nagpamatuod niya na. Kung buot ka musulod sa kinabuhi, sa mayang gingon, bantay ang mga sugo. So, sa gikaingon na nato ha, naghisgot na taganiha mga kaigsunan, no? Wag na to gibaliwala, no? Si Kristo gyud moy atong manluluwas, wala gyud tay lalis anak mga kaigsunan, no? Wala ta nakig lalis ni ana, no, tungod kay siya gayud ang atong nga manluluwas, na. Pero bisan siya nga atong manluluwas mga kaigalaan, wala sab siya modumili ug wa sab siya mag dili kundili naghatag siya og panig-ingnan, na nga sa dihang kita buot nga mosulod kinabuhing dayon, sumala pa mosulod kinabuhi, bantayan ang mga sugo. Now, ang Lucas 25 bersikulo 28, sige sigutan dito. Og ania karon, usa ka batid sa balaod mitindog og nagsulay kanila nga mingon, magtutudlo, unsay akong pagabuhaton sa pagpanunod sa kinabuhi nga walay katapusan. Kani sulusama nga situation mga kaigsunan dito lang sa Lucas gisgutan. Pero din higi paklaro, no? Nangutan na kining batid sa balaod naman ni, no? Ganiha usa ka ulitaw, no? Ulitawong dato kani usa ka batid sa balaod, abogado siguro ni, no? Og aniya karon usa ka batid sa balaod mitindog og nagsulay kaniya nga miingon, magtutudlo, unsay akong pagabuhaton sa pagpanunod sa kinabuhi nga walay katapusan. Og siya miingon kaniya, sa kasuguan unsa ang nasulat, giunsa mo pagbasa. Batid goods balaod, no? So nahibaos balaod mga higala. So unsay giingon ni Kristo, unsa may imong nabasa kanani ang unsa may nasulat ug unsa may imong nabasa. Tungod lagi kay gusto man nilang Bitcoin gods Jesus Christ aning nga panahon. So mo ni ang tubag niya mga kaigsunan, og siya mitubag og mingon, higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa bug-os mong kasing-kasing og sa bug-os mong kalag, og sa bug-os mong kusog, og sa bug-os mong hunahuna,
ug ang imong isig ka tawo ingon sa imong kaugalingon. Namo na gitubag mga higala. Ang nangutana, siya ra say nakatubag, no? Tungod kay lagi gusto niyang Bitcoins Jesus Christ ani nga panahon, pero dili na mo'y punto ha. Ang pinakapunto dinhi mga kaigsunan, unsay gisulat sa balaod, sumala pa ginumerate no sa usa ka batid sa balaod mga kaigsunan. Unya unsay giingon ni Hesus? Og si Hesus mingon kaniya, matarong gayod ang imong pagtubag. Buhata kini og mabuhi ka. Na atong makita diha mga kaigalaan. No, bisan ang atong manluluwas, wala man siya moingon nga ayaw na. Siya mismo nagpamatuod ni ana mga higala. Sumala pas Lucas nga bantayan, na? Gani usa ka komentaryo niini mga kaigsunan sa usa ka manunulat. If thou wilt enter into life, no, sa English mga kaigsunan, he added, keep the commandments. Christ does not listen the claims of the law. No, atong mabantayan mga kaigsunan base dito sa atong gibasa sa Mateo ug sa Lucas. Una-una katong ulitawong dato unya ikaduha katong batid sa balaod. No, attorney siguro to. Wala ni isa mga higala nga si Kristo mingon nga ayaw na lang nig sunda. Kung dili sumala pa niya unsa may gisgutan. Kana sakto no ang imong gisgutan. Buhata. Og mabuhi ka. Mo na giingon ni Jesus Christ ngadto sa usa ka kananaang batid sa balaod. Bisan pa ngadto sa usa ka ulitawong dato manghigala bantayi ang mga sugo. Now dinhi sa usa ka komentaryo maingon, Christ does not listen the claims of the law. In unmistakable language, he presents obedience to it as the condition of eternal life. The same condition that was required to Adam before his fall. The Lord expects no less of the soul now than he expected of man in paradise. Unsa may iyang gikinahanglan? Perfect obedience and blemished righteousness. The requirement under the covenant of grace is just as broad as the requirements made in heaven or made in Eden, harmony with God's law which is holy, just, and good mga kaigalaan o makisunan. So diha, ato nga makita na nga bisan si Kristo mga kaigalaan o mga kaigsunan, wala man siya giingon no nga dugang requirements kundi kadtong pagtuman aron makabaton niya nang walay katapusang kinabuhi. No? So wala say mabasa sa Biblia mga higala nga after sa iyang kamatayon no sa dihang si Kristo dinhi mibalik dinhi siyuta mga kaigsunan aron sa pagkighimamat sa iyahag mga disipulo. Wala sab siya record no nga mingon siya namatay naman ko ani humana man ako humana man tamo giluwas no pinaagis kong kamatayon. Dili na mo bantay ani no. Sukad ni adto mga kaigsunan no nasayod ta no sa dihang siya nabanhaw mga kaigsunan wa pa siya magpahikap ni Maria. Ingon siya moadto sa akong amahan. Unya after ni ana mga kaigsunan nibalik man siya nagpakita siya ngadto sa iyahag mga disipulo. Bisan gani si Tomas mga kaigsunan tungod kay lagi kuwang sa pagtuo ni tusok pa dito sa iyahang kilid. No? Pero human ni ana mga kaigalaan walay instruction ang Dios, no? Si Kristo mga kaigalaan walay instruction nga kanani ang wag tangon na o dili na mutuman sa usas mga requirements mga kaigsunan gisgutan nga magbantay sa adlaw o sa kanana ang mga sugo sa Dios. Wala na maghisgot ang Dios o si Kristo mga kaigalaan
nga giwagtang nato siya. No? Maayong gabi ninyong tanan diha, Brad, og sa atong mga kaubanang Adventist na minaw ko karon nimo, Brad, sa imong mensahe may tungod sa pulong sa Dios. Pasalamat ko, Brad, nga nabalik ka na nakadiha aron sa pagpadayon sa imong pagbatbat sa pulong sa Dios. Maayong gabi no kang sister no diri sa Banawa no. Mayong pagpaminaw kanimo, sister, og happy Sabbath. Og dinhi mga kaigsunan natong padayon no. Mahitungod sa ato ang gihisgutan mga kaigalaan. So unsa may gi-consider sab sa Dios mga kaigsunan? What does God considers a man to be who is a perfect doer of His law? Ang Roma 2 versikulo 13 mga kaigsunan, kay dili ang tanan nga nagapatalinghog sa kasuguan mao'y matarong sa tubangan sa Dios, kundili ang mga nagatuman sa kasuguan mao'y pagkamatarongon. Kani nga portion, kani nga punto mga higala, no? Dili lamang igo mga kaigsunan nga kita naminaw, dili paigo nga hantod lang diha, no? Kung dili sumala pa bisan si Apostol Pablo nag-ingon, kung dili kadtong nagatuman sa kasuguan mao'y pagamatarungon. So he who is perfect doer of the law, sumala pa, him shall God justify or i-declare taniya nga righteous mga kaigsunan and be counted worthy to receive eternal life. So, muna'y gisgutan diya. And he has successfully earned the reward of eternal life. Walay problema mga kaigsunan, no? Sa gisgutan na to, no, tungod kay sumalas, mabasa, maunay pagamatarungon. Now, on the other hand mga kaigsunan, how does God consider a man who transgresses even one of His laws? Ang Roma 4 o Roma 4 versikulo 15 mga kaigsunan. Unsa may gisgutan diha? Doon na mo'y Biblia mga kaigsunan. Pakli ang inyohang Biblia diha sa Roma 4 versikulo 15. Nagisgutan diha. Kay ang kasuguan nagapamunga og kaligot-got. Apan diin walay kasuguan didto wala usab ang paglapas. So, kung walay kasuguan, ay paglapas. Pero nga nung makalapas man ta? Nga naman, tungkol kay dunay kasuguan. Nga nung maingon man tang nakasala ta? Tungkol kay dunay kasuguan. Maingon dahil ng uban mga kaigsunan nga, luoy kay mo, Brad, kay bisan hangtod karon wa pa mo maluwas. Salamat no sa maong komento mga kaigsunan. Or mo na mga panghuna-huna no sa uban mga kaigalaan mga kaigsunan. Pero atong bantayan no sa naisgutan na nato nas nang labay usab nga mga pagtuon nato dinhi na kung mahitabo nga ingon ana mga kaigsunan di na daita mahimong masayop karon no. In the first place mga kaigsunan sa justification na kani as explanation lang sab about ana gamay no. Kung parte sa kaluwasan ang hisgutan mga kaigsunan kung usa lang gani kabahin ang ato sab nga nasabtan na mapakyas gyud ta no kay nganuman na once save always save moy ato ang naas atong hunahuna mga kaigalaan bahala og nagbuhat og di maayo after nga naluwas luwas gihapon no dili na moy gisgutan sa Biblia mga kaigalaan mga kaigsunan no. Ang 1 Juan 3 versikulo 4, ang tanan nagabuhat sa sala, nagabuhat sa pagkamasupilon usab. Kay ang sala mao ang pagkamasupilon. No dinhi nga sa portion mga kaigsunan sa 1 Juan 3 versikulo 4 sa Bisaya, dili kayo nato makuan no. Pero dinhi atong basahon ang English mga kaigsunan. Whosoever committeth sin transgresseth the law. For sin is the transgression of the law.
Muna gisgutan man kay sunan sa 1 Juan 3 versikulo 4. Now, bot pasabot na once nga pag-ingog sin, meaning mga kaigsunan, nagkasupak sa kasuguan sa Dios. So, diha, mailan na to, no? Once nakasala ta, meaning, nagsupak tas kasuguan sa Dios. Meaning, adunay kasuguan sa Dios. Na mo na siya klarong diha nga gisgutan mga kaigalano mga kaigsunan. Dugang, diha sa Jacobo 2 versikulo 10 ngadto 11. Nagisgutan diha. Atong basahon mga kaigsunan. Santiago, no, sa lain nga version mga kaigalaan. Santiago or Jacobo 2 versikulo 10 na ngadtos 11 nag-ingon dito, kay bisan kinsa nga magabantay sa tibuok nga kasuguan apan unya makasala siya sa usa ka bahin, magamalapason siya sa tanan. Namo man ni kuyaw mga kaigsunan, na kung sa ato mga kaigsunan nga mathematics or kanini ang pagkwintada 10 minus 1 away problema kay 9, pero iya sa Dios mga kaigalaan ug mga kaigsunan, nakalapas kag usa malinapason kas tanan. Kay siya nagaingon dili ka magpanapaw. Gisgutan na sab diha mga kaigsunan ang naasab sa kanana ang gitawag natog napulo ka sugo, no? Ang porsyon ni ana kining gingog dili ka magpanapaw. Nagaingon usab dili ka magpatay. Karon bisan ikaw wala magpanapaw apan nakapatay ka, nahimo ka nga malapason sa kasuguan. Moingon ta mga kaigsunan nga once naluwas na ang tawo, luwas na gyud, no? Dili na ingnon nato nga makasala pa. Delikado man na, no? Kay og nakapatay di na or kapanapaw mga kaigalaan o mga kaigsunan niya, naluwas na siya, dili ba di ito makasala? Tungod lagi kay kana nga portion mga kaigalaan o mga kaigsunan mo na atong nga pamalandungan ani nga bahin, na? So mo na pag tan-aw sa Dios, no, ni atong mga tao nga bisan usa lamang, no, ka portion sa iyahang balaod nahimong malinapason sa tanan. Galacia 3 versikulo 10. Sa gisgutan dito, kay ang tanan nga naa sa mga buhat sa kasuguan anaa silas ilalom sa pagtunglo. Kay nahasulat na gitunglo ang tanan nga dili magpadayon sa tanan mga butang nga nasulat sa kasuguan sa o basahon sa kasuguan aron pagbuhaton nila. So dinhi mga kigala, no? Mausad na pamalandungan nato, no? Moingon ta nga wala na ang kasuguan o wala na ang sugo sa Dios. Pero delikado kayo mga kaigsunan. The 10 Commandments is like kanana ang gisgutan diha mga kaigsunan, like a chain of 10 links that are connected together. Na if one link is broken, so may mahitabo mga kaigsunan, kung nakabantay mo kadina mga kaigalaan, once nga usa ka portion sa kadina mga kaigsunan maputol, mahimo na gid siya nga mabuwag mga kaigalaan, no? Ang kinini ang kadina. So even so, if you transgress one law, you broke the whole law. Klaro na mga kaigalaan, no? Sa gisgutan ganiha, no, sa Jacobo or sa Santiago mga kaigalaan, once maka transgress ta ni ana, makasupak ta ni ana, nahimong nagmalinapason kita or na-broke nato ang gitawag og kinatibukan or na atong naguba mga kaigalaan ang kinatibukan nga sugo sa Dios. So unsa may mahimong penalty ni ana mga kaigalaan, no? Labi na sa pagsupak nato sa kasuguan sa Dios. Roma 6 versikulo 21 ngadto 23. So may gisgutan dito. Busa
unsang bungaha ang inyong gibatunan ni atong panahuna sa mga butang nga karon inyong gikaulaw, kay ang katapusan ni atong mga butanga mao ang kamatayon. Kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Unsa ganitong sala mga kaigalaan? Ang sala mga higala mao tong pagsupak sa kasuguan sa Dios. 1 Juan 3 versikulo 4, no? Kana na ang sin is the transgression of the law. Sumala pa kay ang bayad sa sala, kining sala man kaigsunan kanini ang pagsupak sa kasuguan sa Dios mao ang kamatayon. Apan ang walay bayad nga hatag sa Dios mao ang kinabuhi nga walay katapusan nga anaa kang Kristo or kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. So diha mga higala na ato nga pamalandungan ha, kay basin og naa sad ta ana nga konsepto mga kaigsunan, once saved always saved na gyud, no? Na kanunay sab namo nang naisgutan sab dinhi ni Brother Richard aning bahina mga higala, no? Kung galing naisgutan na niya sa uban nga bahin usab, no, siguro nasubli nato, pero gusto mo nako nga mahimong ma-share sab dinhi kaninyo mga kaigsunan nato nga thoughts usab dinhi, no? Ilabi na kung mag-isgot ta mga kaigalaan may tungod sab sa kasuguan sa Dios, no? Kung doon na bagyod ni siya kalabtanan o doon na ba'y kanana ang appeal banis mga requirements sa Dios aron usab kita makabaton ni anang walay katapusan nga kinabuhi. Kay basin unya ug malimbungan sabta. Pero base sa atong nga nahisgutan mga kaigalaan nining kagabion, atong makita nga padayon siya or binding siya nga kinahanglan ato nga pagatumanon mga kaigalaan ug mga kaigsunan. So mo nay hinungdan, no, nga ato ang gipadayon og pag doon nining kagabion. Pero ang nakakuyaw lang niini mga higala mo siguro ni usas mga reklamo sab, no, sa ato nga mga viewers or sa ato sa mga listener nining ato nga program, kay lagi, no, mugunit man sa usa ka punto mga kaigalaan nga kung ang tawo, no, mutuman wala gyud ni isa ang nakatuman, no, gamiton dayon ang Roma mga kaigalaan, no? So walay usa, no, do ang history mga kaigsunan sa tao, no, do throughout the history of mankind mga kaigsunan, doon na bagyoy nakatuman sa balaod sa Dios perfectly, through the merit of His own works, na bagyod, no, except siguro kang Jesus Christ mga kaigalaan nga nakatuman, no? Pero sa tao mga kaigalaan o mga kaigsunan gawas kang Jesus Christ, doon na ba'y nakatuman by His own merit, atong basahon mga kaigsunan Roma 3 versikulo 9 ngadtos 10 nya laktaw ngadtos 23, nan unsa man mga labing maayo ba kita kay kanila, dili bisan sa unsa nga paagi, kay gisumbong na nato ang mga Hudiyo ug ang mga Hintil usab nga silang tanan anaa sa ilalom sa sala. Ingon sa nasulat na walay bisan kinsa nga matarong bisan usa lamang, kay ang tanan na nagpakasala ug nawad-an sa himaya sa Dios. Klaro na, no, nga gisgutan mga higala. Now, dugang pa, no? Kung kita lang sa ato ang kagalingon mga kaigsunan, by our own merit, no? Sa ato ang kunuhayng maayong binuhatan mga kagalaan, ang pagtuman sa kasuguan imposible gyud kaayo, no? Dili kita makakabot ngadtos kahingpitan or pagkabalaan or pagkamatarong mga kagalaan. Gano man, bisan si Kristo nagpamatod niya na Juan 15 versikulo 5,
Ako mao ang punuan sa paras, kamo mao ang mga sanga. Kung kinsa ang pabilin kanako ug ako kaniya, kini magabunga og daghan. Kay kung mahibulag kanako, wala kamoy arang mabuhat. Munay klaro nga gisgutan diha mga kaiglaan ug mga kaigsunan. So this statement mga kaigsunan, kitang tanan matod pa nakasala. Unya walay matarong since Adam mga kaigalaan, kay bisan gani si Adan. Naansa man siya? Nahulog sa pagpakasala. Na? Except kay Jesus Christ, na? Wala siya mahulog sa pagpakasala mga kaigalaan, unlike sa first Adam nga mao si Adan gayud, no? Nahulog siya sa pagpakasala mga kaigalaan o magkaisunan. Pero si Jesus Christ, He keep the law perfectly by His own strength. Pero kung atong strength ang hisgutan mga higala, atong hinumduman nga kita sama sa nahulog nato nga mga ginikanan mga kaigalaan, no, ilabi na kang Adan o kang iba, kita usab nahimo nga dili na makahimo sa pagbuhat, pagtuman sa kabubuton sa Dios or sa mga sugo sa Dios. So muna mga kaigalaan o mga kaigsunan, ang Roma 9:31 ngadto 32 nag-ingon, apan ang Israel nga nagasunod sa kasuguan sa pagkamatarong wala makadangat ni anang kasuguan. Nganuman kay kini gipangita nila dili tungod sa pagtuo, kun dili ingon nga daw gikan sa mga buhat sa kasuguan. Nang hipangdol sila sa bato sa pagkapangdol. Sumunay nahitabo mga higala. Although kompleto, no? Naanang kasuguan mga kaigalaan, pero ang pagtuo nila nahimulag man. Basta ilaha mutuman, no? Murag nahimo na lang kanana ang formalism ang nahitabo sa ilaha mga kaigalaan o mga kaisunan. Muna nga, wala gyud, no? Bisan ni isa. Walay nakatuman mga kaigalaan o mga kaisunan. Pero, no, ato nga pag-isgutan pero di naman mutugot, no? Nga atong oras mga higala. So, nindot punta kayo, no? Sa atong nga isgutanan, no, ato lang nga padayonon mga kaigalaan, aron usab nga kanana ang mahimo nga madugangan, no? Ang ato usab nga mga natun-an, or kung natun-an naman ni nato, no, mahimo usab nga ma-refresh, no, sa ato ang nauna mga higala ang kining mga suito sa Biblia nga angay usab natong bantayan mga kaigalaan. Ibasin bayaon niya og malimbungan sabta. Maingon sabta nga wala naman na ilabot mga brad nganong inyo hamang gihapon ang gipadayon. So kana mga kaigalaan mga kaisunan, ako nang hinaot, no, nga pinaagi dinhi sa atong pagtuon sa kanginan makatabang sab nato nga mupadayon, no, sa pagpamalandong, pagsusis kamatuoran aron sab kita makakabot ngadto sa kaingpitan, no. Labi na makahimo sa pagbarog sa kauli ang mga adlaw sa mga pagsulay nga moabot sab sa ato nga kinabuhi. So sa dili pa ta mo tapos mga kaigalaan, magampo na kita. Dalaygon og silimbahon na mga Dios nga naikaw sa kitasan sa mga langit. Salamat nini nga kay gayunan imong gihatag nga ni kanako. Hinaot lamang nga ikaw magapanalangin sa among natun-an nining kagabion, labi na sa mga nagapaminaw nga sa diin mo padayon sa pagsusis kamatuoran aron usab nga dili malimbungan sa mga linglaw sab ni Satanas nining panahon na. Ikaw na sayod sa among kaluyahon, tabangi lamang kami makahimo sa pagbarog. Panalangin ni ang tagian nining mga istasyon, ang mga nagapaminaw o ngayon man sa mga nagadumala nini. Kining tanan ang isalig og gitugyan gilamang madawat sa ngalan sa manluwas. Amen. Hangtod sa sunod higayon mga kaigalaan ug mga kaigsunan sa samang takna ug sa samang istasyon, kini gyapon yung alagad sa kahanginan in behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement, Brother Alden Romo, magaingon kaninyo. Daghang salamat ug maayong gabi kaninyong tanan. Kining
panahuni nga inyong nabati, may usa ka timaan nga natapos na usab ang atong tulumanon, ang tingog sa reformasyon. Kini inyong alagad sa kanginan, temporaryong manamili diha kaninyo uban ang pag-ingon, bulan silang nga nagabasa, nagapatalingong ug mituman sa pulong sa Ginoo, kay ang panahon hadol na. Ako sa kinasingkasing magadapit kaninyo sa pagpaminaw kanunay ning maong tulumanon, ang tingog sa reformasyon. Kini nga tulumanon gidalit nga na kaninyo pinagi sa Seventh-day Adventist Reform Movement, ang tingog sa reformasyon. Hangtod sa sunod kayon sa samang takna og istasyon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.